Gilimod sa Chief of Hospital sa Dr. George P. Royeca Hospital sa General Santos City ang migawas nga balita nga kuno ginapasulob na lang og diaper ang mga nurse aron makadaginot sa PPE. Anang report. Mipatinaw ang Chief of Hospital sa Dr. George P. Royeca Hospital sa General Santos City kalabot sa isyu nga ginapasulob na lang kuno nila og diaper ang mga nurse aron dili na magsigi og ilis og personal protective equipment o PPE kay hurot-hurot na kuno ang supply sa PPE sa mga public hospital sa syudad. Actually, narinig ko yun dati. Parang joke yun, no, na nag-diaper sila kasi nga pag naiihi sila, ayaw na nilang lumabas. But it was not an instruction na mag-diaper kayo para magtipid ng PPE. Giklaro sab ni aplikador ang isyu nga 12 oras kuno sa sulod sa ospital ang mga nurse ug dili kagawas. Matud pa, 8 oras ang mandato sa ospital nga mag-duty ang matag nurse. Ang strategy or scheme ng duty sa nurses namin sa aming ospital are created by them. No? Sila ang gumawa nito. So, nag-decide sila to make it 12-hour duty para mas madami silang pahinga, mas mahaba ang pahinga. Lakip sab kuno sa polisiya sa ospital nga matag upat o 6 ka oras mag-ilis og PPE ang mga nurse o di ba ka magpahulay. We are only allowed to be in yung PPE na sinusuot maximum of 4 hours. So yun ang advice namin sa kanila. Actually 6 hours ang sabi. But on the 4th hour kung talagang mahaba, they have to go out. They have to rest, no? They have to eat. Dapat mag-change sila. So hindi po totoo na hindi na sila lalabas. Mag-diaper na lang para nakakatipid ng PPE. Wala man sab kuno sila nadawat nga mga reklamo nga kulang na og PPE. Apan aminado ang ospital nga nagkulang na gyud sila sa mga nurse ug doktor. Busag giawhag niini ang katawhan nga magtinabangay aron masulbad ang problema sa COVID-19. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.